Cebu City Mayor Tomas Osmeña gipasakaan og kasong kriminal ug administratiba sa Visayas Ombudsman. Base kini sa complaint sa usa ka patrolman Romel Hilogo nga nadestino sa Criminal Investigation and Detection Group nga misang-at sa iyang reklamo ngadto sa Anti-Graft Office. Naglakip kini sa usurpation of official function, carnapping, corruption, robbery, slander, grave coercion, and direct assault alang sa kasong kriminal o alang usab sa kasong administratiba ang grave misconduct, serious dishonesty, oppression, conduct prejudicial to the best interest of the service, and aggravating circumstance. Nagsukad ang kaso dihang gibisita o gisita sa mayor si Patrolman Hilugo o gi-impound ang motor nini niadtong Mayo 12, bispera sa eleksyon. Niadtong higayuna miadto sa kampo ang mayor nunod sa pagkasikop sa upat ka batan-on. Lakip na ang duha ka mga iski official sa barangay Kugon Ramos. Sa pagkutlo ning balita, wa pa kakuhay siyang habig ang mayor.